Oh. Naara ba may meeting ugma pa? Dayon, Kailangan daw ka mo apel, ingon si teacher. si Mama ra busy ko ugma lang. Ikaw lagi daw mo apel pa, ingon si teacher. Anong ako man? Dapat daw mga papa mo apel. Kay? Kay, pagwapuhay daw to, isang pinakagwapo. Ana, baya din si teacher, sure daw siya na ikaw daw madaog. Sa? Sure gyud ra ba si teacher na ikaw daw madaog sa pinakagwapuhay mga papa? Sa oras ang meeting ugma? Mga alas 2, mangguro daw to pa. Alas 2 pa? Oo pa. Sige lang, alas 12 pa. Dito na ko.